Ang Seventh-day Adventist nagsunod sa prinsipyos Ginoo. Ang Romano Katoliko nagsunod ni Constantino. Usa ka dakong katawanan. Kaya kung tinuod pa nimo mga tawhana nga nagsunod ni sa prinsipyo sa Ginoo, ang problema nga di man sila nagpasakop sa sektang gitukod og mga Amerikano. Diba? Kung tinuod ni nga nagsunod ni sa prinsipyo sa Ginoo ning maong mga tawhana, sundon nila tong iglesyang gitukod ni Kristo. Dili kadtong sektang gitukod og mga Amerikano. Unya kon ang giingon nila nga prinsipyo nga kanang pagsunod sa adlong igpapahulay, ang unang mga Kristiyano kani abto wa naman nagabansay niya na except lang sa ilahang local tawag ining areas nga kung diin na ay gitawag og mga Hudyo kay siyempre usa man ang kaordinansa sa ilaha sekular. Kaya ang balaod sa mga Hudyo kaniadto usa man ka secular o religious nga gitawag og balaod. So naturalmente bisan pa og dili na sila membro sa Judaism, kinahanglan silang musunod sa hinungdan na kini usa man ka secular law. And siyempre usa man pud sila ka gitawag og kining good citizen na kung baga. So man kinahanglan silang musunod. Pero in terms of religious practice as a member of the Judaism, wala na nga naman, di kabalo man sila nga lahi ang iglesia ng gitukod ni Kristo ug ang gitawag og Judaismo. So ang Judaismo, ang ilahang adlong ipapahulay Sabbath day or ikapitong adlaw, nya pagkahuman sa Kristyanismo, even sa first century Christians sa panahon ni Saint Ignatius, Bishop of Antioch, nga estudyante ni Saint John the Evangelist, naghatag og dakong pahimugat nga di na sila pwede musunod sa adlong ipapahulay as mga Hudyo. Nganong man kay bawal sa ilaha ang Judaizers. Ingon ana mga sir ug mga ma'am. Number 2, ingon pa niya nga ang simbahan Katoliko ni sunod daw kang gitawag Constantino. Ang putog asa ka nila napunit or napunitan na ang chismis. Ano saan nahitabo nga si Constantino nagmando sa simbahan Katoliko? Isip spiritual leader or sama sa pag-ilan nato sa Santo Papa. Nagpadayag lamang nga kining ato ang amigo nga naghimo niining mo ang video, wala kasayuran sa kasaysayan sa Iglesia Kristiyana. Kaya kung nasayran pa ning atong amigo ang kasaysayan sa Iglesia Kristiyana, di niya pamulong kay usa man gud ka makauulaw og kiningkoy nga argumento mo na katawanan ba? Katawanan. Kumingon sila sa decree ni Constantino, Edict of Milan ug katong sa gitawag og Chalcedon. Ang mahitabo dili man to religious order. Usa man to ka secular order kay naghatag og respeto sa Constantino sa Kristyanismo ang ilang adlaw egsisimba adlaw Domingo. Pagbasa lagi kasaysayan, alaga sige tila pa ng lapalapa sa inyong pastoy nga nagkatamak og hugaw sa iro. So, duha ka punto. Nagsunod daw ang Seventh-day Adventist sa prinsipyo sa Dios usa na kada kong bakak. Ngano man kay wa nila gisunod ang prinsipyo sa Dios. Tungod kay ang ilang gisunod ang prinsipyo sa mga Amerikano. Tanawa ila pamagi sa pagsimba, itandi sa Biblia. Diba? Ang mga nangulo sa panahon sa pagsimba sa adlaw ipapahulay mga pari sa ilaha mga pastoy. Ang mga nangulo sa adlaw igsisimba kaniadto o adlaw ipapahulay sa mga Hudyo, mga gitawag og kining nakasutana. Ang ilaha sa nahitabo naka-Amerikana. Unya ang Old Testament mismo sa ilang adlaw ipapahulay nasa lagi offer nga sacrifice kining mga tawanan wala podyo mo na wala sila gitog altar. So kung tinuod pa sila nagsunod sa prinsipyo sa Dios, ano naman sa mga Amerikano dapat nagpasakop sila sa Judaismo. Di ba? Number 2 point mga sir ug mga ma'am, para aron ingnon nga nagsunod sila ilahang tagaan og hugaw nga statement ang simbahan Katoliko nagsunod ko na kung Constantino katawanan na nganong katawanan man sa hinungdan nga ang simbahan Katoliko manaaman sa Constantino o wala ang simbahan Katoliko nag-exist o ang simbahan Katoliko na ay leader nga nangulo niini og kining maong simbahan namon nang gingon sa balang kasulatan haligi og patukuranan sa tanang kamatuoran. 1 Timothy chapter 3 verse 15. So may mabasa letra por letra. Kaya kung naa pay mabasa letra por letra, ang kuno na pud na ninyo mo nang kinahanglan magbasag kasi sa para ma-confirm ka ng iglesia sa 3:15 sa unang nga Timoteo mo nang simbahan Katoliko. Wala nga lisod kining mamutbot kay kung mapangka ta ulaw kayo, di ba? O ulaw magiging mapangka ta.
sunod sa tawag inang sa Diyos niya, pagkahuman sa Amerikano ng pasakop. Katuanan. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.